Diha sa imong paghalad og santos nga misa, kadasig o kalipay kanamong nanimba. Puno man sa pagtamay, kamo padayon sa pag-alagad ug pagkabig sa katawhan, subay sa kang Kristo nga dalan. Salamat Padre, salamat Padre, salamat Padre, salamat Padre. Among padayon nga pag-ampo sa inyong kaayuhan, sa mga kasakit kamingaw og pagsulay, kaninyo mag-uban ang Diyos sa kanunay. Sakripisyon kinabuhi inyong gisudlan, kaugalingon gihalad-alag sa katawhan, sa mga sakramento o Kristohanong gugmang gipaambit, nabalikan sa pagtuo o kahayagang nahisalaan. Salamat Padre, salamat Padre, salamat Padre, salamat Padre. Among padayon nga pag-ampo sa inyong kaayuhan, sa mga kasakit kamingaw og pagsulay, kaninyo mag-uban ang Diyos sa kanunay. Usa ako sa daghan kansang paglaom nawad-an, pulong sa Diyos na bati na pangungki na buhi. Usa ako sa daghan kansang paglaom nawad-an, pulong sa Diyos na bati na pangungki na buhi. Salamat Padre, salamat Padre, salamat Padre, salamat Padre. Among padayon nga pag-ampo sa inyong kaayuhan, sa mga kasakit kamingaw o pagsulay. Salamat Padre, salamat Padre. Malipayong adlaw sa kaparian, ako si Sister Fe Barino, sa ngalan sa Commission on the Laity, nakig-uban o nakigduyog sa atong mga kaigsuunang mga laiko nga sakop sa Lomas, dinha sa inyong parokya, aron pagduyog sa inyong pag-celebrate nining Priest Day, nining adlaw sa kaparian, atol sa kapistahan ni Saint John Mary Vianney, ang patron of the clergy. Ingon man, buot namo ipaabot ang amo ang kinasingkasi nga pagbati, kinasingkasi nga pagpahibalo kaninyo nga unsa mo kaimportante alang kanamo, nga kami andam mo sabot kanunay kaninyo, kami andam mga lagad uban kaninyo, ug usab ang among mga pag-ampo nga kanunay namo ipaabot alang kaninyong mga manahal namo mga kaparian. Ug nining adlaw uban kami sa pagpasalamat sa Ginoo sa gasa sa kaparian, tungod kay bililhon kaayo alang kanamong mga laiko ang mga kamong mga kaparian sa among espirituhanong kinabuhi. Ug unta niining adlaw magmadasigon kamo, magmalipayon, ug sa kanunay
kami magampo alang sa nga unta mo lahutay mo sa inyong bokasyon sa pagkapari. Unya karon kay pandemic man, magmantini lang usa ta aning virtual greetings, no? Igo lang ta maghandom ni adtong 2018 nga nagsaulog ta sa Year of the Clergy diin gisaulog nato ang Salamat Padre program. Ug hangtod karon labas pa kay sa among panungduman ang amo ang kalipay nga kami nakig-uban kaninyo aron makapa-express ni sa amo ang love alang kaninyo among mga kaparian. O once again, Happy Priest's Day kaninyong tanang kaparian, especially din sa Archdiocese of Cebu. Thank you and God bless. Salamat, Padre.